Brad Cesar? Okay. Brad Cesar Patio, napoy ang experience. Okay. Ang magwawali sa PBC na inis magwawali sa ubang reliyon nga naidawaton nga sweldo sa pastor kami panigamot ra self kinini ang supporting kanang livelihood kaugalingon ra nga panginabuhi. May butag master o happy birthday. Ako dahil si Cesar Patio sa ka magwawali. Ako ika-testimonyo ninyo sa wa pa ko mamembro aning punduka. Kargador ko sa karbon. O kinsa tong taga Cebu, ako usa ko ka kargador. Elementaryo lang ko, elementary lang akong grado ba. Pobre lagi kayo. Unya, palahubog kong dako. Tanang bisyo ako, sugal ako. Bugoy-bugoy ba kay dito sa Cebu, mag-inom ang mga barkada nako ako sugoon kay kursunadam sa ko. Sugoon ko pag pungulikta ng mga driver o kanang piso-piso ba o matigom ko nako palit daymi o kanang ilimnom mga tandway ana. Nya kay kursunadam ako kanang mga driver ako na parahon. Sinyas kong piso nya og dili mo hatag labayon ako o butilya ngunan ako kabuang kanang mga kuan din na sa karbon sa Cebu kanang mga tartanilya sumbagon ako ng kabayo ba kanang matas kabayo muamba ko ng kabayo ko ngunan ako kabuang kanang mga haligi sa karbon sa una barracks ay panumbagon ko na muhubag ko na akong kamot sa una ngunan ako kabuang sa una panahon hangtod na nakasakit ko. Grabe ang akong sakit nga ikamatay na yun, bukog na lang kong panik. Karon kay Katoliko malagi ko, wa man ko kalibutan pa ni PBCM. Mao lagi tong ako kay hungitan man akong ister og kanang gatas bitaw ng alpine. Huwat na lagi ko mamatay. Yun ana lagi ako pangamuyo sa akong kawalingon nga Ginoo, kung naa magaling ka, espiritu ka, tabangi ko nga maluwas ang akong kinabuhi, hatagi glugway ang akong kinabuhi. Kay og hatagan ni maglugway akong Ginoo, ang akong kinabuhi Ginoo, mualagad ko nimo. Mata mo tumog sa dili. Pagkabuntag, kanaspi, nakasawa ba ni Pedroso? Kay nag-aba mis taas sa Nippon Auto Surplus, unya si Pinas ubos. Nagatuos Lina Largo mo to iyang misyonarya mo to nga niabot man ang misyonarya nga si Nini Alcasarin nga asawang Edwin Alcasarin nisaka dito sa taas naglubog ko sa banig niingon dayon si Nini nga Brad kay tabian sa tos Nini Alcasarin okay sa to na kailang Nini tabian mo to naano ko ni masakito din ni Brad. Nagtanaw ko dito sa kwarto, pagtanaw niya ako, naglubog din ko banig. Wala, niwang kayo ko sanan. Muto nga, niingon ni Nini na ko nga, tambala nga to, Brad. Bahala ko sa klases tambal ha. Sugot ko kayo nga ako nga, maluwas ko. Nagdagkot si Nini sa kandila nga tulog ka buhok na ang litratong master. Niingon din si Nini nga, Brad, ang imong sampiton master lang. Ayang nagsampit og lain master ah. Di ako po dato kay wala lagi ko hibaw lagi ning master lagi. Di nga po ko na master tabangi ko master ana. Sa tantong ko ni luhod injeksyonan ko diri kana bang dagong ba. Pag injection ni sa kong ulo iniguyot niya. Lami akong paminaw sa kong lawas. Injection diri ana, sa asa na lang tumatuslok itong injection lagi. Dislikod ana. Mata mo to ka dili. Paglakaw ni Nini Alcasarin. Pagkataon-taon. Nibakod mo ko. Nabas ko kung lawas ba. Niingon na kong ister nga, Ter, lugaw na rin ko kay matilami may kaon.
Muto nga dali-dali lugar isda matay nahurot yun ako na isa kayahong. Dito ni baskog akong lawas, ikani ding tao ko kaon luya. Dito ni baskog yun akong lawas, matulingkod na ko sa bangko. Pagkaugma, ato na po nini sa ako, kay check up lagi, kay tambal ko sa spiritual God. Check up, niingon na sinini na ko nga, wala Brad, nilingkod na lagi ka. Ikuo kay pag lakaw ninyo, nabaskog bangko. Sa milagruhan ka, Master Brad. Daw ako kaila ng Master God. Hangtod nga, pagligid sa pila ka buwan, himo tuig, balik na po kong sugal, balik sa kong inom. Ingon po nini nga Brad, tambog pas kong peri sa Brad, aron makakita kang Master. Yung kunawa mo kong kwarta, pero sugal na ako kwarta. Pero aris kong peri siya, huwag kwarta. Na karon kay ang pliti sa una Don Ricardo pamato 25 pesos pamato dire 1958 man ko na membro. Di sa tanto na gyud niyang pugos nako. Gibaligyan ko akong karsonis tus carbon para lang gyud ko makapliti dire. Muto nga baligyan ako na nahalin mag 35 pesos ang tulo karsonis barato no sa una 5 pesos. Di ingon ko nga wa ra ba koy puti sister. Ingon dayon nini ang kasarin. Lang na kabalaki Brad, naiputi ni Dwayne. Kunya dito may ni, akong buhok ani petitaasa. Kaya bagit-bagit kita sa una lagi ba? Petitaasa akong buhok. Nga sigarilyo na ko dire, ari na ko putan dire. Sa aris ko gangit, kapayason hikas tanan ba? Ano ba, kay lagi nagtubo lagi pa sa nanabang kawan-on ba? Abot na ko diha Dapasin nyo ato, buhi pagtusin nyo. Sigarilyo na ko dire, ingon das Oliver ay. Brad! Katong si Kwan. Brad, bagong membro Brad, kitaas mo kong buhok dire. Sa yung buhok mo, pagupit ka kasi ayaw ng ama yan. Ano ko nga? Namasin nyo, buhi pagtusin nyo diha. Tupi na. Hangtod nga ni ingon dayon nga, karong alas 6, musulod ang mga tao kay mag-ibangigos Master, pa-stage daw. Sa una, napotong kahos kinabuhi dari. Mato nga, magkuan, bangigos Master, lain ang laki, lain ang babae, ano? Sus, manudya ang Master dari. Di ako po dikihiki, kung ko, yati, masik, tuduan ang Master, ano kay, manudya ba tos Master, kasi po mga sala ba, di ako po, hipi-hipi po diri ba nga di ko makitaan. Pwede ng uban diha, nilakay ng uban diha, sundang espiritu na, pwede nanay, nagyaw-yaw-yaw diha. Ano? Ako ato, wala lang ko. Hantod nga, humag-ibang linggo, di uli ng mga tao. Pakumpisal na dayon, pakumpisal na diha, napag, ang guardhouse diha, pakto pa ni sa una diha, pagang panao ka ng garabas. Sus, galuhod ko. Sa ako ni kong dapit, piting hadlukan ni kong dapit ko. Hala, uy. Di nyo ka, akong kaugalingan ba, di na ako masabot nga, kakita kong Master ba. Kumpisal na kong Master, salo ako sa kong masala, yun dos Master. Mauloy ka, nakita ka lang. Ana dos Master sa ko sa anak na ba ka? Patay nung tapulo ko ato. Bayo, kinakita ka. Pag binutan ha, gusto magkakang uban. Pinabuhin dayon. Iko Master. Kaya na ko masabot, hilak ko. Pinuulan. Hilak na, grabing hilak na ko, nga dagkakos ko siya mga iyag tiil. Di ko masabot. Ini des Master nga. Iniguyot niya din sa ko Isa nga. Pag binutan lang. Maghuyok niya, katong huyok ni Nini, maumay na, bugnaw kayo. Kung di ay si Nini, gihimo lang instrumento. Mawagani, di ay nga, kung kita tinawag tas Ginoo, tagaan pagbalatian. Yung anang akong eksperyensya na nakaabot ko din sa PBCA. Hantod nga, nalimbro na ko, grabe na ko, walis Freedom Park, hilig mo ko ng tigbakay. Pamatuod ko Master, si Master Joshua, bugal-bugalan ko dito. Tatakan pa ko ang ulo sigarillos. Upos mga katulik pitipindin. Tapukan ako dito sa Freedom Park.
Galing ginukos master. Taktakan pag sigarilyo, akong ulo. Di mo ko kumatikod, gituyukan ko sa mga tao pag misyon ng master. Ana nitong ubang nga, Dad, yung ulo, Dad, dagang upos. Wala po taong ko sa kong ulo, dagang upos, sigarilyo. Nga di na magkamatikod kay lami naman na istorya. O lami na istorya pag matuod ni master. Hunda, pagka kuha na po, sus ako mga anak na nasakit. Usang ginuong nga ka master, usang na kung sa anak na nasakit. Mani, pinapit ko ka po, nagdungan. Hindi ko nga, sabi, Diyos mga ka master, nga dapat hunda, tabangan, tapunan mo kay usang na kalakihan nga nasakit, ginuong nga ako mga anak, nagdungan. Na kay, na may release po long. Sige po kung kuhan dito suwat sa papel, kunin mo po sa tubig, moro po tayo ako ipainom sa mga bata na po. Kaloy master, mulian na tayo ng mga doktor. Yun na nga ang kuhan. Nga, magpirinsya doon. Hulot mo ng kwarta sa una kay, siyempre, kao na to doon. Sus, pag-ulit na ko dito si Bro. Kutir, wak na tayo kwarta nito. Saon na to, ano naman patay kao na ni. Malang pag may pasinti, mata mo to kas dili, pagkagabi nanuktok. Kutin, abli, kaya na tayo, basta pasinti na. Di abli ng Esther. Wala na tayo. Pag abli ni Esther, ang baho ni master nga perfume, mo ni sugat sa kong ilong, ug ang sigarilyo niya. Manuman nga pagkaugma na may 500 dito sa kong altar na itrato master. 500 pesos. Iko, naliporta na. Sabo. Na, yun anak nga di ay si master, di magpasagad sa atong mga problema. Muna, usahan ko ka, kaya tipik lang sa kong mga milagro nga namin nga pidisiin ko. Dili tungod sa unsa, dili tungod sa wali, kung dili tungod sa milagro nga naglubog na kusbanig na naguwa pa lang ko kamatayon ugwas master di ko kaabot pero na magalit ni ugwas master. Sir, wali ko radyo gadi mo ka master ko grado kamaura lagi ka anak sa ta man tudlo man tas pagka magwali di mo na ako karon naagyo ko diha sa trial nagang mga pagsulay sa kinabuhi padayon na gud gihapon nga ako ang kuan ganyan naman di panimpaan ko man gud nga pastilan lisod kayo ang Ginoo may imong balibaran manara natin kasi daghan pa mga milagro sa kinabuhi basig na pa mga igsuon nga na milagro mga meron natin kasi naabot kong PDCN dili tungod sa unsa tungod sa akong balatian nga bukog na lang kong panit kalooy ni master sinili lagi mong instrumento nga naayo ko manali ako karon din sa mga tubangan o daghang salamat master. Nakita na to no nga dakong masakiton si Cesar karon di na dakong masakiton orang parehas na lang ni Cesar tiano na bitaw kini dili basta-basta tong iyang kuan ni Cesar nga kalaki sa iyang pagkabugoy-bugoy pa. Pero sa ngalan ni Master na napod nanuktok abinag pasinti kunya wadi ay tao pero nahibaw-an niya nga si Master lud kay nasinati naman niya ang baho sa perfume ni Master og tabako kay katos Master og tabako to diri tingala ka nga ang iyang baho sa sigarilyo iyang gituyo ipabaho niya sa iyang mga membro busa gididaan ka pag tabako na matingala ka wa may nagtabako di man ka magtabako di giinsaksyonan ka makabati ka ng tabako kang master na to na kaysa may laki magtabako ang iyang sigarilyo ipaabot sa iyang tao motong dito sa kang Cesar Patio nga tungod lagi sa kawaladon nag-ampo sila nga way magkaon ibong siya nga dito sa altar na aman tuaman ang literature master meaning nga siya day naghatag so not all the time nga pag mag-ampo ta si master mo hatag kwarta gipakita lang to niya mura ba sa mga tinun-an ni Kristo nga gipangtabangan sila bisan nangalunod sila si Apostol Pablo pero panahon nga dito na taman ilang oras nga ipapatay na sila mamatay yun wa na po yung Diyos kay tama naman ila dito sa programa muna nga matagtao din sa kalibutan doon ay tagsa-tagsa na to ka
bumaton ingon nga kita aktor niya ng bahina. Napod niya